Hintang sa panahon latest news. Daron sa linya atong pag-asa maktan pinagi ni Sir Joseph Marlas. Sir Joseph, may butag. Maayong butag usab, Sir Ariel, o sa itong mga sukitig paminaw. Muna itong latest with update para karong alam Martes o sa sunod nga 24 oras. Kining easterlies o ang init nga hangin o moist o umog nga hangin nga gikan sa silangan o dagat Pasipiko mo ni weather system nga nakaapekto sa ato ang nasod. O gawasan ni wala hinuntay gibantayan pa karon nga LPO Bagyo sud udol sa atong Philippine Area of Responsibility. Apan diha sa may silangan ug layo nga bahin gawas sa to ang PR natay mga cloud clusters nga gi-monitor. Kita nato ni nga base sa to ang models nga posibleng mamahimo ning usa ka low pressure area sa mosunod na mga adlaw. Matong continuous monitoring ta ani kay nay tsansa nini nga mamahimong bagyo. Ug ihan general movement is padung diha sa may northern Luzon. Ug hinuon kini nakita nato within 5 days is wala ra ni epekto kining isgutan nga possible formation of LPA, wala ra ni epekto sa atong panahon diri sa Kabisayaan. Mong sud sa 24 oras nato na for at least in the next 3 to 5 days ang tibuok Kabisayaan lakip ng probinsya sa Sugbo padayong makasanati aning generally fair weather condition adunay panagsang mapanganoron ngadto sa pagkamanag-umon sa kalangitan. Taas gyapon ton tsansa aning mga pagulan-ulan, mga patak-patak na mga pagulan, mga pagpanugdug og kilat dala sa easterlies, man sa mga localized thunderstorms. Sagad mas natin ni mga pagulan sa hapon o sa gabi, man sa buntag. Karong mga orasan natin mga pagulan no natunog diri sa may Lapu-Lapu area. Unya possible mahilis na ni for at least 50 ka minuto or less than 30 minutes unya moving ni siya paingon sa may Mandawi area o sa may Konsolasyon. Localize ni siya, gamay ra ni siya unya gawas ani is wala tay nakita ng mga pagulan silang bahin diri sa Central Visayas sa Sugbo. Posible kung magpadayon ning movement aning isgutan ng mga localized thunderstorms moving ni siya paingon sa may Danao, Carmen ug Katmon. Mao continuous monitoring ta tungod kay active kayo ato ang aning kining easterlies umog nagdala taas ang chances nga makapurma nig mga pagpanag-um sa kalangitan ug nay mga pagulan. Maong continuous monitoring ta sa tong issue ng mga thunderstorm advisories ug dinto kalimtan magdatagpayong pananggaan ni mga pagulan-ulan sa sayo sa kabuntagon ingon man ani na pud sa hapon o sa gabi. Para sa kahimtang sa ato ang hangin o kadagatan, wala ra tay gale warning ang tibuok Kabisayaan. Padayong makasinati aning hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga gikan sa habagatan silangan atong kadagatan adunay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod. Bisan pa man natay possible formation of LPA nga nay chance sa mga mahimong bagyo nga moving ni siya sa may northern Luzon area, medyo compact ng iyahang coverage and inisgutan nga weather system wala ra epekto usab sa ato ang hangin o sa ato ang kadagatan. In the next 5 days ubos ang tsansa nga natay mag-isa nga gale warning or sea travel suspensions. Para sa ato ang pagtaob ug paghunas sa atong kadagatan diri sa Central Visayas diri sa mga hunas ni sa alas 5:26 sa hapon nga nagimabon nga 0.5 meters mutaob sa alas 2:39 ugma sa tuwang gabi nga nagilawmon nga 1.4 meters. Ito ang temperatura 25 to 31 degrees Celsius matong haring adlaw musubang ni karong alas 5:33 sa buntag. Ug matong latest diyan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan Visayas New Weste si Joseph Merlas, maayong buntag. Salamat kay Sir Joseph, may buntag sa Pag-asa Mactan. Welcome, sir. Okay, good morning. Inyo gadabati ang atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Martes pizza 30 bulan sa September tuig 2025. Pinagi ni Sir Joseph Marlas ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa tong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Martes. Salamat kayo ni Sir Joseph Marlas og mayong buntag sa Pag-asa Mactan. Sa makatungan adunay lain nga
sa mutambong o magamputan. Is kung balitaning atong dakbayan, mahipalugayot ang katauhan. Balita sa trapiko, inyong masairan. Sa Lapu-Lapu City TV News #1.